Good morning, good morning, good morning guys. Mga ligo ta. Magpahagnaw tag sayo guys. Maligo ta, maligo. Bisay wa pa ninyo diha maligo. Pag mata na mo para maligo, magpahagnaw ta. Mga ligo ta guys. Mga ligo ta ninyo. Hello guys, good morning guys. Welcome my YouTube channel, Catalina Harps. Guys, nagtesting lang ko pagkaligo nga ang hose gamiton ba mura ko ang siya ba. Guys, shower na. Dato na guys nga maka-relate og shower. Kami guys hose lang among gamit. Shower na. Guys, kung bago ka pala sa akong YouTube channel, please support and like, share, and comment. Please guys, subscribe naman dyan. Magpahagnaw tayo guys, kaysa iyo pa kayo. O, dirin lang ko to guys ang akong video. Daghang salamat. Bye-bye.